Naa na po ta sa itong balik-balik na trabaho kada adlaw no ang atong panginabuhi. Siyempre, buhay man ta dagat, buhay po ta isda, kay diri man ta nabuhay. So nangapi sa ta diha, samtang wala pa nagsugod og habwa, ato sang gikit-kit ilang pandesal diha og pagkahuman. Mga tats, gitagangog sudanon sa kong amigo, nganla grande, dara oh. Okay kayo no? Mauna ang naghatag sa kuwag sudanon, nganla grande. Shout out sa mo Brad. Og pagkahuman na mo gabo mga tats, medyo init na medyo kayo kay odto na, mauli na po tagbalay kay napatay trabahoon didto. Mga tats, magikan sa tagpanihapon kay hapon na oh. Gikan sa Peace trabaho, pag abot diri, hikay lang yapon. Bagay, mo man akong talent. Mao na akong lutoon no. Og mo na mga tas, ako nang gisugdan pagluto dito sa isda no. Lapi ato ba? Ingani man jud siguro ang trabaho sa isa ka tao kung wala kay asawa si balay no. Pero sa tinuod lang mga tats, may asawa ko sa wala, mao jud ni akong trabaho. Maghabwa ko, magtrabaho ko, tapos pag-abot sa balay, maghikay ko, magluto, magpakaon sa mga anak. Pag human ako anak mga tats, mag-video-video ko. Pag human akong i-edit akong video. Mao na gabalik-balik ang akong trabaho dira mga tats sa tinuod lang. Pero kaya man nato kay mo man ito pangidubi matag adlaw og isa pa pobre man ta, di ba? Pero ako mga tats, nasanay na ko ni panginabuhi kay nga naman since birth pa mo naman ako panginabuhi. Ulit tao pa ko, pangisda naman jud ako trabaho, naninda kog isda, nanuro kog isda, hantod karon gahabo kog isda. Ultimo content ako matas, isda jud na. So naaragatoy-toy katong kinabuhi sa kalibutan matats. Ang importante man gud sa atong kinabuhi, may lang atong lawas, wala tay sakit, og alalayan pud nato pag-ampo sa taas kay di man ta mabuhi ning kalibutan kung wala na siya, di ba? Sa atong kinabuhi lang gud mga tats, makakonta sa kadlaw katulo, makatiman ta sa atong mga anak, makapeskwela ta, ana ra gud. Ya, muli sa to. Kay Tom Goods na. Kita kits.